Game to, side out. Ronel, servisyo. Daog ang duha versus 3. Ronel, Tata. Salapit diri. Versus Hernan, Proto o Carmelo. Servisyo. Unong score, 1-0. Pabor sa nagtira. Kwarta na. Susmiha sa burak eh. Tulbong kay mga bola. Nakan. Sa Rabi Haptika 2-0. Kuyaw ni 2 ducks ha. 2 ducks. May 2 ducks. Sus. Kwarta na. Bugas na. Hari na sa mga fans dire. Okay. Save. Patay. Wapa. Sakitag bola. Out na. Pila nyo Anel? 3? 3-4-0 ha. 0 Pikas. Out. 1-4-3. 1-4-3. Dos por tres. Servisyo sa 2. Kadulawan versus kadulawan. Walis 3. Oh, white tao. Dawat po to yan, P500. Bata, dua, escape ito. Servisyo Tata. Ronel. Gipatay lang. Side out. Side out ang bola. Out. Hernan, 4. Serve. Oh, patay. 4, labaw. Kalabaw bigas. Katawan. Score 4-3. Labaw ang tulo. 5 sorry 5-4-3. Nirali ang tulo ka tao. Tata. Ronel. Out na. Bale. Change court. Basin og dili 3 ducks, 2 ducks day. Bait. Bonal mga amigo. Pamugas siya to ha. Pamugas. Servisyo Hernan. Kwarta na. Out. City ang score. 4-3. Why siguro. Hernan. Sikan lang. Tungod. Carmelo. Emprot. Okay. Emanan. Patay na, kamang na. Pagana lagi mo. City 4-3. Pagana Tata. Servisyo Tata.
Out, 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 out. Out ang bola. Proto. Hari na. Sus, lutaw sa bola. Lutaw pas nagtira. Sa ito. City 3 ang skora. Hernan. Out, out. Out. Score. 3 City. Servisyo Carmelo. Break. King. 8-8. Nice shot by Hernanzi. Carmelo. Buraki. Nice ball. Sige. Good. Okay. Naibi. Gidong, iwan ibugas balay. Naibi. Bitris. Oh, giprotohan. Laban. Score 3-9. Servisyo Tatsuki. Nice move. Out pa. Kwarta na, naging bato pa. Hari dah. May pagkabutang. Side out. Score mau lagi apon. 9-3. 4 na. Ah, sorry. 4-3. Servisyo Hernan. Out na. 0 por 4. Pabor sa tulo. Pabor sa bata. Bata pa. Giprotohan na sad. Tuhan na sad. Side out. 0. Katay na mo dia. Mata. 5-0. Mr. La. Oh, shout out ko sa tanang mga player, sa mga magoy. Boy, side out. Bola sa 0. May chance pa nga makabounce. Servisyo Proto. Last. Naka-final gyud. Why siguro? Kay wa masod. Siguro ni. Why siguro? Panay 5. Ipag ka ni ron? Sakit ang bula. Pasakiti pa. Patay na. Size na. Apay siguro ha. Size, baka ngabil. Oh. Carmelo. Sindi na. Keep bunalan. City for Panay. Why siguro? Kay Square ang bola. Patay na 8 na. Why siguro? Kay Square ang bola. Yo, padala nga, patusa. Square ang bola. Why siguro? Baso. Luy pila. Why kumpiyansa? Unsa kapabor ninyo? Wag ibugas mada.
Side. Balik. Sus. Hala, Zero, 0 na. Balas panay, balas panay. Sikan. 0 na. Terus balas panay. 0 for Panay, no? Side out. Naka-side out ang Panay. Naka-side out ang Panay. Kini chance ninyo ha, kabudog. Kwarta. Patay, giprotuhan na sad. 0 Panay. Delikado. Delikado buyugon. Balas panay. Hala. Nag-ilog na. Sword. Out, bugid. Side. Another chance. Napay chance. Ang buyugon. Makailok na yung buyugon. Kwarta na. Karyo. Karyo ha. Ilok ka. Ayun. Tusik. Protohe. Sudan. Sagang lagi nan. Patay na. Sibay Proto. Patay na. Game ball. Nakailok ang buyugon. Daog, Proto, Hernan o Carmelo sa game 2 ha.